Ang susunod na programa ay ginawa para magpasaya. Kayo na ang humusga kung ito'y nakakaaliw ba. Paalala! Kapag ikaw ay may problema, tumawag ka. Ha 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 ha! Okay guys, padulong ko diri sa balay nilang Maria kay maningil ko sa iyang balan sa food package nga wa pa niya impasi. Uy, abri ang gate. Musulod na lang tabi. Sulod ta kay. Ayo, Ma Maria, maningil ko atong balance nimo sa food package. Kay ulang pabaya ka ato, wa baya ko nimo i-full payment. Unya ako na ma-deliver ang 8 ka putahe. Maningil ko. Huh? Sa maningil ka? Wala rin mo na. Kung angay ba ko mo bayad, ana ako ang i-order? Ha? Akong i-order, wala man ay ayo. Dili man siya worth it. Dili siya worth it para sa ako ay dili ko mo bayad. Grabe sad ka ma'am. Uy, kabalo ba ka sa mga palitunan karon ma'am? Perting mahal ikan sa mga lamas, sa mga sagol. Mahal, in town kaayo. Unya, pila na bayay among ginagawa ma'am? Gamay na kaayo. Uy, napoy kaligo. Mga kahago na mo. What? Tulo-tulo kaya amo singot sa mga sudan, ma'am. Nya karon mo anak ka. Sus, ma'am, dili sayon in town, ma'am. Dili yun in town sayon. Na basta di ko mo bayad. Kay kato akong gi-order na package. Dili dito siya worth it in town. Kato siya, ako mga special nga bisita. Get over here! Kaon. Ang ako ra mga bisita mo akong gipakaon ato kay dili gid siya worth it mong dili ko magbayad ato. Bahala ka kung problema ka basta ko dili ko mo bayad. Nope. Dili ko mo bayad, dili gid ko siya bayad. Ayaw na lang budaghan istorya ma'am. Pagbayad na lang budag kay imong balance kay total nabusog bitaw ang imong bisita ma'am. Apil pud ka, nabusog kay walo biya to kaputahi plus ditsun pagit ma'am. Kung ako nimo ma'am, barya na lang to nimo ma'am. Kay live baya ni ma'am oh. Live baya ni ma'am, daghan makakita sa imo nga ma'am. Live ni siya sa ako ang Huawei Y7A. Live ni siya ma'am, live. Sos, wa jud ko'y labot kung nag-live pa ka diha. Unya, kung nag-live ka, daghan kay viewers. Bisan kag kapila ka diha nag-live, wala ko'y pakike. I don't care. Sus, ma'am, oy, daghan ko viewers, ma'am, oy. Na, kung di ka mo bayad, ma'am, unya, live ni siya, ma'am. Na mo trending yun ka ma'am, musikat jud ka ma'am, kay tugang pag-order, dili mo bayaran, nabusog na mo. Unsay nabusog, kato imong 8 ka putahe, dili to siya worth it sa kung gi-order, sa kung bayaran nga kantidad. Dili to siya worth it, kay kulang na to siya. Kung nabusog man ang akong bisita, ako wala ko nabusog. Kita tani? Monster kill. No. Mura na lang niya akong gikaon. Kita ko akong gi-order sa iyo. Dili gid siya worth it. Kulang. Sa paon anong kikaon. Natakaroon. Paningin. Nga, di yung ka mo bayad, ma'am nga. Madam, mo gaya tanawan, ma'am. O, tanawa. Ragot na ang imong ma'am. Chanel. Mahal din ang Chanel, ma'am. Hindi kaya na siya, ma'am. Kay Chanel. Ikan na nasa gawas sa nasod. Wala pinadili sa Pilipinas. Pag ikaw mo bayad, nakapusog na mo. Sasad ka mangoy, tablabon. Mansad tanimong ikot ka nga itong gamay. Unsay Chanel, kani? Chanel? Dili ni Chanel ang meaning ani. Ang meaning anin si chicken cordon. Nasabot ka? Chicken cordon. Asa ang chicken cordon? Naara diri nakapikit noon ni ang meaning. Chicken cordon. Kasabot ka? Asa ang chicken cordon? Niara. Ay, nasa di mo mamoy. Tugatag ka, mag-order ma'am. Jadi ka bumayan. Kabalo ba ka ma'am? Kainutang sa tunako ang puhunan na to. Sab ka ma'am. Sige ma'am, hindi ka magbayad. Mag-amot